Pwede Mangutana? Isa man, sir? Kailan ka pwede pa? Wala na ba, sir? Wala kaila? Wala dyan, sir. Kailan ka ni? Wala dyan, kaila na, sir. Yubo ka? Giubos dyan, sir. Sakit kayo tutunan, sir. Pila di ka-adlaw. Palit ang balubo. Salamat, sir. Kailan ka pwede pa kula? Ay, kailan niya maso, sir? Asa mila? Naadi na sa Zone 9, Puro 4. Doon na yung 4. Yes, sir. Okay, salamat Dahil ha. sa diha, sir. Salamat, salamat. Okay, sir. Sir, kajut lang, sir. Suman! O, saan yung mong tuyo kang idol na ko, sir? Nangutan naman ka. Para, nangutan na lang ko, sir, ba? Kung saan mong tuyo, sir, ba? Yubo mo ko. Gibon, sir? Turunlan. Kapila na ka daw. Obat. Oh, sir, puno sa imong pantambal ulit. Salamat ha. Oh, sige, sir. Wala, ano pa to? Wait, sir. Saan ang ball? Unsa tayo mong tuyo, sir? Kang idol day, sir. Nangutan naman kasi ako doon siya. Sir. Yahoo! Saan tayo mong day, sir? Yeah, day, sir. Oo, sir. Birthday ko kay. Birthday mo ganyan. Day, sir. Oh, sige,